Hello guys, ngayon kasama ko si Mark. Ay, sa bakit? Ako siyang istoryahan nga. Ako siyang kuhan sa mga tingog sa mga hayop. Ang kabalo ba siya? Sige, sige Mark. Ano sa'yo tingog sa kabaw? Oo. Ano sa'yo tingog sa kabayo? Tingog mo na, tingog sa kabayo. Ano sa'yo tingog sa kabayo? Ano ba? Ano sa'yo tingog sa... Sa tingog sa iro. Meow. Di mana. Sa tingog sa iro. Meow. Sa iring mana. Sa tingog sa iring. Ha. Sa tingog sa iring. Meow. Sa iro. Meow. Sa kabayo. Sa kanding. Sa manok. Muna ka mo. Tingog sa manok. Kanang sa ilaga. Titing. Bangan mo ka. Sa motor, ano tingog sa motor? Ano tingog sa kana baka? Oh. Sa kanding. Sa iro. No, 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 no. Kanding menggunakan iring menggunanya sa kisah gwapo. Sana all. Naman kisah gwapo. Kisah gwapo. Gwapo deh ka. Okay, so gwapo no siya yung kinsay gwapo na inanan siya. Napay-napay din siya siyang buhok mo. Jara. Kisa may kutanon ta kadi. Kisa may uyab nimo. Tugay nga. Ha? Gusto. Kisa may uyab. Tugani ba secret ko na tong duha kung kinsay mo uyab. Kisa ba Di mas la kabalo kung kinsay mo uyab. Sama, kinsay mo uyab. Ya. Kinsa man lagi. Ya. Nah, secret na. Kinsa man? Aman. Gusto. Mamisita ta. Lagi sih. Di katugan siya guys. Bag. Gusto. Kinsa kuno yang uyab. Bag. Taga dagumbaan? Ya. Kalayo ato. Wa pa ikadtog dagumbaan dagumbaan. Namin diri karon sa kuan guys. Laay magkaitos balay nang anhi mini Mark diri kay igang kay didto diri mi sa kuan kay walay tao. Ya. Kuan pagyud dili igang kay kuan may hangin dito sa amo ang asos. Hangin mo agi. Lagi ning bataan no. Inahay. Gibayutan na. Sayo daw sayo. Ida ba sayo. Sige sayo. Sige sayo. Sayo. Gini si Mark. Approve. Kisay gwapo. Pataas. Sige. Kisay pangit. Pangit nga mo day ka. Duha lugar gwapo kag pangit. Way pili day ka. Gwapo gumapo. Karbe gwapo. Wah, may klarong batanan ni. Gwapo daw si Mark. Mark, my bebe. Be, dolay mo na, be. Gwapo, be. Kasi pangit na itong sabi. Kasi gwapo na itong sabi. Be, dyan na. Yes. Okay. Kaya pahirap ang patagnaw. Ay, klaro. Be, nanay na. Nana ba? Awat sa kwa, Nana ba? Okay? Grabe kayo.